Praise God. Takala ito gusto ka palakpak atong buhay ng Diyos. No, huwag mo na niyong pinakanindot nga dapit na naaka sa balay sa Ginoo. Amen? Amen. Mo ni ang pinakanindot mag-invest na naaka sa balay sa Diyos. Amen? Praise God. Ito makita iksoon na ang tanan ng mga buhat sa kaaway, madayag na. Amen? Madayag na, ano man ito, kaya doon na kay pulong. Pag na kay pulong, masinati ni mo nga ang Diyos nagapamuhat. Ang balang Espiritu Santo sa Ginoo, nagapamuhat po. O sa kanunay nga, imo kanunay ginasandurot, duol ka kanunay sa mga pag-ampo, so piang ka ka, ang Diyos nangitag pamaagi. Ang Diyos kanunay nangitag pamaagi, aron ikaw mahimo pug kang magmalampuson sa tanan nimo pagkabuhaton. Kaysa imong ginabuhat counted kana atubangan sa Ginoo. So karong orasa, karong kahaponon, isgutan ko igsoon ang mga taktika sa yawa. Pinaagi sa pulong sa Ginoo. Dunay mga pamaagi karon ang kaaway nga dapat dili ka kabalo. Dunay pamaagi ang kaaway na dili ka pahibalon sa sekreto sa Ginoo. Mauna nga kanunay siya magdusok kanimo mga problema, tagaan kanya kabalaka, tagaan kanya problema, pwede nimo mahibalaan ang mga saad sa Ginoo. Amen? So the thief coming to steal, to kill, and to destroy. So bungkagon sa yawa ang imuhang kalipay, kawaton niya ang imuhang relasyon sa Ginoo, patyon niya ang imuhang personal identity diya tubangan sa Ginoo. Bito na nga sa kanunay nga nagsugod na ato ang ikaduang servisyo kanina, first, second, ikatulod rin, bahay na mo dito, ikaupat, makita niyo iksuon na malipay ka. No, dilik ka mag-uon, malipay ka, ano man, tungkol kay mo kini ang kabubuton sa Ginoo. Sa niyang imong nakita na mo ni ang kalipay sa Ginoo, dapat kanunay hindi mo nga tagaan yung panahon ang Ginoo. Kaya diri man yun ka makaduol, diri ka makabayaw sa iyong kamot, diri ka makapasalamat, diri ka makasulit sa tanan sa Ginoo, unsa man ang imong giagian. Kung giagian mo lubak-lubak, patagon sa Ginoo, binagi sa iyang pulong. Kung doon ay sitwasyon na pila na kakabulan na nagpasaan na naan mo, imong kabugato na ay Diyos na ay Ginoo nga nagulat ka nimo. Aron, imong masinati, huwag imong maangkon, huwag imong pong ma-perform ang mga panaad sa Ginoo, pinaagi sa mong kinabuhi. Palapakan na lang itong buhay ka Diyos. May pinagawa ka sa Ginoo, lagi itulog. Amen? Lagi itulog, pero ayaw itulog igsoon, maminawa ang saad sa Ginoo kang orasa. No, doon ako'y buhian karon nga lima ka mga butang, no? Five things that the devil doesn't want you to know. No, doon ay mga lima ka mga butang karon nga dapat dili ko daw madiskubrihan ni mo. Ang ita ko maagi ang kaaway mga tanang iyakang bisang makakita ka, iyakang butahan, makadungog ka, mapabungol-bungol ka sa yawa. So, may trabaho sa mga young people, magmaigmat din mo, magmainampuon sa tanan. Dili lang kayo sa young people, kitang tanan. Mahimo kita nga magmaandamon. Mainampuon kayo. Ano man, ang kaaway na daw sama sa liyon nga nagagulo o nangitag tukbunon. Ang tukbon katong walay panahon sa pagampo. Amen? So karon, tinanglan na magampo na ka. Inay mong kaugalingan, i-personal. Ako, mag-ampo na. Salamat, Lord. Okay, sugota. Five things the devil doesn't want you to know. No, ang God is for you, not against you. Okay, paminawan ninyo. Ang Ginoo para nimo, kung dili siya, mahimo nga dili mawala ka sa Ginoo. We need to be on God's side. Kinaanglan ka nunay ka na as kiliran sa Ginoo. Pag naa kay problema, buduol ka sa Ginoo. Pag naa'y pasipala ka nimo, buduol ka sa Ginoo. Dili kay
gibuyan ka og pangit na istorya, mubalos mo ka og pangit na istorya, mahimo nga nawala ang gugma. Amen? Amen. Nawala ang gugma. So kinahanglan nga gilabay ka og bato, balusan mo og ayaw isulod og garapon. Ayaw isulod garapon kay mabukol gyapon ang imuhang kalaban. Mabi ka na igsoon na kung gilabayan ka o pangit na istorya, balusan niyo mga pag-ampo. Amen? No? Balusan ito mga pang-ampo. Lord, iampo na po si Marvin nga mag-usap. Anak ba, no? Iampo na po, Lord. Lagod yung mata niya. Pero iampo na po mag-usap siya. Amen? No? Iampo, idala na po sa mga pag-ampo. Dili kay maghimutag mga pamaagi na dili kalipay sa Ginoo. Nga naman, tanawa na po, pag naaka, pag naa ka sa kiliran sa Ginoo, God will fight for you. Wow. No? God, naikanta niya, di ba? Kantahan daw niya yung mga worship leaders. God is fighting for us. In Jesus' name. God is on our side. He has overcome. Yes! He has overcome. Okay na. Praise God. Pag ikaw naa ka sa kiliran sa Ginoo, He will fight for your battles. The battle is not yours. Amen? The battle is not yours. The battle is for Jesus. Ang pagigbugno, dili na yung mga. Mabito na nga. Mapressure ka. Ikaw na yung balaka. Which is wata kabalo na doon na saan ang Ginoo sa diyan miduol ka ni sandurot ka sa mga pag-ampo ni luod ka sa Ginoo. Guli ka, Lord, dili na na po ni kaya, Lord, na kinala na kayong tabang. Apan ang manglunda sa Ginoo, magpadala na yun. May comfort ka, painumduman ka sa mga saad sa Ginoo, panang saad sa Ginoo, iksoon, di gid malangay, di mausap, di malundong ang iyang gugma, mabitaw na sa iyong pagduol sa tumbuhin ka, Diyos, maibo, Diyod, na magbalipayin ka sa tanan mo pagabuhaton. Na inagdaot di mo, ang Diyos mo'y mubato ka nila. Ang Diyos mo'y mubago silang una-una o kasing-kasing nili ikaw ang mubago ka nila. Amen? Ayaw imuan na ikaw ino'y mapresyon. Ikaw ino'y mahago, kapuyan ino ka, na usay din ino ka, ganahan mo ampo. Amen? Ano naman, discouragement ka. Di na kaganahan mo itong prayer meeting to kaya discouraged ka. As a Christian, kinanglan dilita magpabilin sa maulang gihapon. Amen? Hinungnua o ginungnumi ang mga saad sa Ginoo na naasyat, anunay, nagbantay kanimo, nagdupa kanimo, o nagtanaw kanimo ang mata sa Ginoo, largo na diya sa imuha. Ayaw tanawa ang imuang kapasite. Ayaw tanawa ang imong makaya lang. Tanawa ang Diyos na unlimited siya sa imong kinabuhi. Kung ka na ang Diyos na itong dialagahan, buo na'y makahatag ka ni mong katagbawan, buo na'y makahatag ka ni mong kalipay, samtang ni apaka ni aning danlog na kalibutan. Amen? Doon na kay kalipay. Ang imong kalaban, buo'y magsubo. Amen? Buo na, usapan na karon. Karon, usapan na lang, nakadoog naman ka. Buday na siya nga, naaday mga teknik ang yawa day na dapat dili ka kabalo. No? Dapat dili daw ka kabalo. Okay, ang teksto na ito, igsuod po ako na po sa 2 Corinthians chapter 2, verse 11. Praise God. Aron kita, dili madaog ni Satanas, kaya iyang mga pamaagi, ang iyang paagi, wala pasalipdi ka na to. No, ang yawa igsuon, doon ay ginatawag na to nga advanced food sa muliho. No, doon na siya pamaagi na ikaw po mahimok po ka nga madismaya ka. Mahimok po nga maliskurahin ka. Ano man tungod kayo? Nauna na ang negatibo. Nauna na ang negatibo diya sa imong una-una. Niya mahimo nga ang plano sa Ginoo din ay nung may tabo sa mga kinabuhi. Nanuman, tungod kay nahimo nga ignorante na ka. Na-ignorante ka tungod kay wala ni mo gisubay ang unong sa Ginoo. Wala ni mo gisubay ang panaad sa Ginoo nga naaraman dahil
nga ang Yawa wa gidsay panahon. Ang Yawa dili gidsay kabasa sa imong una-una. Ang Yawa limitado lang siya. Panduna tay Dios na atong gialagaran nga unlimited siya sa atong mga kinabuhi. Kung mao kanay nakahatag ka na itong kalipay, mao kanay nakahatag ka na itong kalinaw sa atong mga huna-huna o kasing-kasing. Dalaygo ang atong buhi na Dios sa walang katapusan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Doon ay mga butang isoon na kinaanglan na i-overcome na to. Siguro na panahon nga na kay mahal sa kinabuhi na admit na yung mga mahal sa kinabuhi na mintaliwan o na yung mga mahal sa kinabuhi na doon ay balatian. Apan ang pulong sa Ginoo wang usap. Wakausap ang pulong sa Ginoo. Ano man tungod kay kanunay siya nag-remind kanimo. Ang balaang Espiritu Santo sa Ginoo, kanunay nag-remind kanimo, kanak baon iangay niyong buhaton, nak ipaugos imong kaugalingon, ug sa kanunay na imunang buhaton, imong makita ang tinuod yun ng katagbawan na naalang diya sa presensya sa Ginoo. Iksuan, dili mabago ang tao kung dili tugutan ang balaang Espiritu Santo sa kinabuhi. Pag-once kayo mo ng tugutan, mo ng abliya ng imong kasing-kasing, why yun? Palapgan din mo, imong yung abliya ng imong kasing-kasing. Momento na iksuan sa ito, ang pag-dive doon ay wala o ito, ipataas mo imong kamot, nagpaila na iksuan ng imong kasing-kasing abirto. Pag-once ka maabliya ng imong kasing-kasing, diyak na makapenetrate ang balaang Espiritu Santo sa Ginoo og imo makita na ang tanan imong kabug-aton pulihan sa Ginoo og kalinaw, pulihan sa Ginoo og kalipay, tagbawon ka sa Ginoo, gatson ka sa balaang Espiritu Santo sa Ginoo og mao ka nang higayon nga imo nang usabon imong mindset. Usay magud ang Yawa magud nasay mindset. Nasay taktika. Usahay kung dili ka kabantay o unang mapandol kita. Pero karon igsuon na dunay saad ang Gino, dunay pulong ang Dios, kinahanglan yun bubarugtas sa matuuran. Kuhita inong tapad, ina, barugtas sa kamatuuran. Okay, He wants to keep you from the truth. Kanunay maghimo ang Yawa na ipalayo kaniya. Ipalayo kaniya sa kamatuoran sa Ginoo o ang kamatuoran sa Ginoo mahimo nga mapapasay mo muna una. Mapapasay mo muna una. Kaya buong man trabaho sa kaway. Himuon ko niya nga wala ko niya niya ang pulong sa Ginoo. In John 4:6, Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sa truth palang igsuon, nagpasabon na diya nga na ay Diyos. Na ay Diyos, na ay presensya sa Ginoo, sa diyang dunay mga pagsulay, dunay testing in life, apan bisan pa magkabalibali man ang sitwasyon sa rason sa kalibutan, apan hukukti kanunay ang pagtuo. Hukukti kanunay ang pagtuo, kaya muna'y mudasig kanimo. Muna'y mulikon kanimo sa imuang pagpadayon sa pagpangalaga diya sa pambuhi ng Diyos. Amen? So, kamatuoran ni Soon, ang number one, ako nang buhian karon. Hallelujah, be ready, andam kayo. Andam mo na ito, tumuna-una, kasing-kasing, aron sa pag-perceive, pag-dawat sa mga lima kapuntos na dapat dilit ka makabalo. Muna'y pamaagi sa iyo. Number one, Jesus loves you. Amen? Tinuod ba na ang Diyos na igugma ka nimo? Amen! Ang Dios buhi na dakong gugma alang kanimo og kanako. In John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Pila ba kanako diri gusto kinabuhin dayon? Amen. Kitang tanan gusto kinabuhin dayon. Pero nga naman kung prayer meeting, di man lagi kakaano sa simbahan. Dukol ra kayo. Layo kayo ang langit, pero na yung mga katikaran sa simbahan, hindi kakaanto. Gahi kayo yung tiil, itikang na huwag matay rugby, yung tanay yung tiil, hindi matikang yung tiil. Nga naman,
tungod kay dili busugot ang yawa makabalukas sa katuoran. Klaro o klaro? Amen. Karon nga nakabalon na ta sa klaro, kinahanglan ang otoridad na gihatag sa Dios kanimo o kanako gamita. Ina gamita, ina katapat, gamita igsoon. Gamita ang otoridad na gihatag sa Ginoo. No, Jesus loves you, number one. No, kung unsamay lang mga pangitabo na mahitabo sa inyong kinabuhi, hinumdumi, okay, hinumdumi ang mga saad sa Ginoo. Ayaw hinumdumi ang imong kapakyasan. Ayaw hinumdumi kung usa lang imong makaya. Apan barog ka diyan sa presensya sa Ginoo, hinumdumi ang iyang mga saad o ang mga saad sa Ginoo, boy ka na'y makahatag ka nimo pagdasig. Boy ka na'y makahatag ka nimo pagdasig. Paglipon. Nga naman, Jesus loves you so much. And He died for you. Amen? Laliman ka na iya man ay gihata, hallelujah, yung buktong anak, gilagsang, gibiay-biay, gipainom, ugsokag, gidunggag, gidusla, mibuto, ang kasing-kasing tubig o dugo ang migawas diha sa iyang lawas. Umo ka na iti mailanig soon na mibuto na ang kasing-kasing sa usa ka tao. Praise the Lord. Hallelujah. No, kinalang isundo na tayo ginatawag o willingness. No, kumitado ta kanunay sa atong mga buluhaton aron ang imong mga paghimaya, pagpahimuot sa itong buhay ka Diyos, malipay ang Ginoo. Malipay ang Ginoo. Ano man, siya man ang sentro sa inyo ang buluhaton. Na sentro siya sa inyong negosyo. Ang uban, grabe na kayo kabalaka. Grabe nila, uy. Grabe kayo sila ba? Tagpila ka, adla, mauni, mauna. Grabe kayo sila. Noong inundumi nga, nagkaguol na inyo na ang mga tao. Pero nung inundumi, igsuod kung nag-guol sila, pasalamati. Yes, pasalamati ang mga tao na nag-guol kayo kay care po na sa ilahan. Pero kung nakabalo lang sila sa care sa Ginoo, sa atong mga kinabuhi, makaingon gina sila, praise the Lord, hallelujah. Ni amanday ang saad sa Ginoo na angay na kumarugan, angay na kong tindugan, na maumanay ni ang Diyos ang akong magbalantay o walay makulang ka na ko. Amen? Amen? Amen. Number two, Ikson, salvation is free gift. Usabon ako, salvation is a free gift. Ang kaluwasan, Ikson, libre. Ikson, hinumdumin. Gibayaran ni Ginoong Hesus sa cross. Giantusan niya, gihaguan niya, gikamsat kinabuhi. Ang imo nanday angay buhaton igsuon ang imong pagsikulit. Kinahanglan nga mubalik ka sa mga pagpasalamat, sa pagdayeg, sa pagpataas sa imong kamot. Mao ka na igsuon ang ginatawag na to, o kung wala ang Ginoo, wala tay arang mahimo. Kinahanglan yun every time, matag segundo, matag binoto, kinahanglan yun, kanunay kita mo inquire sa Gino, kanunay kita mo duol sa Gino, pasalamatan na po ang Diyos. Amen? No? Diri na po masinati, kaduha tong puntos, libre manay gasa, manay may kaluwasan. Amen? No, kinahanglan yun, kung gasa manay may ang ginatawa na itong kaluwasan, kinahanglan kita igsuon, doon na tayo tikam, doon na tayo action. Doon na tayo buhaton, doon na tayo tikam sa pagtuo, bulakaw ta, atong isugilon, atong isangyaw, atong ipamantala that Jesus Christ is your Lord and Savior sa imong kinabuhi. Whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Usabon ako, kung kinsa kung na itong nagatawag o nagasampit sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas! Amen! Amen. Mamaluwas ka, Ikson. Nga naman, tungod kay imong ipataas ang Ginoo, hallelujah, imong itagaag panahon ang Diyos, na akay quality time sa Ginoo, sa tihi ang mga tao nga, grabe ang ilahang
Grabe ang ilang pagtanaw sa inyo. Actually, ang tinuod, ano, na-appreciate lang kanila. Na-appreciate lang kanila. Ila lang giusap ang ilang simultian. At tinuod lang, nasina. Nasina ang tao sa inyo. Pasalamatin ang mga tao ni Ana. Hallelujah. You must ask Him for it. So, kinangan yun ni imog yun siyang pangayuon. Imog yung i-exercise. Imog yung buhaton. Doon na yung kay action. Doon na kayo ginatawag yung soon nga kala ganing tikang sa pagto. Dili ganing magpabilin nga ang imong sitwasyon nga dili na siya maayo. Yan, nagpabilin lang yung kanya. Mahimog yun nga malusnok ka. Malusnok ka. Nga naman tungod kay imong nakita nga ang Diyos dili makapamuhat sa imong ginabuhi. Nga naman tungod kay kanunay mo gina-entertain ang mga negatibo. Kanunay mo gina-entertain ang mga negatives. Mga negatibo nga mga thoughts. Mga negatibo nga dili makapatabang nga dakan imo. Kanunay mo gina-entertain. So balita na ito iksoon ang punto sa salvation is a free gift. In Roma chapter 3 verse 20, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So mogi na isuon ang eternal life dili makaplagan sa isa religion. Okay, dili makaplagan kung usa man sa kailado nga relihiyon, but God looking a relationship. Taglantaw o nagtanaw ang Ginoo nga duna kay lalong nga relasyon diha sa tungbuhi ng Diyos. Number 3, igsoon, ato ni paspasan. Number 3, God always hears and answer your prayers. Wow! Pagkalindot. Naamaritig tubag sa imong mga pag-ampo. Iampo sila, insama na sila. I-group chat ako na, isin. Isin lang, sa group chat na to. No? God always hears and answer your prayers. Wala palang gani, kuno daw ka na ngayon igsuon, nakabalo na ang Ginoo unsa imong sitwasyon, unsa imong kahita. Kabalo na, gipatag na si Ginoo, gianay na si Ginoo. Ayon nagkabuol, ayon nagkabalaka, kaya ang Diyos nagpahilo na na. Ang Diyos nagita nagpamaagi, amen? Ang Diyos nagita nagpamaagi, and God always hear us when we pray. Usap mo na to? Ang Diyos sa kanunayon makadungog sa tanan nimong mga pag-ampo o pagtuaw. Sa imong pagtuaw, ang Diyos nakadungog. Mabitaw na igsoon, dili ta muhunong sa mga pag-ampo. Amen? Ayaw undang sa mga pag-ampo, kahit ka ng mga pag-ampo igsoon, buo ka na itaming nimo. Amen? Muna itaming nimo, muna mulipinsa ka nimo, na isuon, imong makita na sa diyang walay back armor. Katong ako ang wali ng 7 armor of God. Munang wak kay back armor, kay ang back armor ni mo, prayer. Pag naak sa battle, go battle. Go for prayer. Ayaw undang, ayaw bunong. Ayaw kadismaya, ayaw atras, ayaw dagan. Ampo kay ang Diyos makipugno para sa imuha. Praise God, palapakan na. No, sa biblical iksoon na pamaagi, the Bible actually says, hears us even before we pray. Amen? Nakadungog na. But the devil doesn't want you to pray. Kung sa'yo pamaagi niya, parabili ka matampo, patulugon ka niya gumayong. Then pray niyo mo mga alas 3, alas 4. Dami pa kayo na sa'yo tulog. Natulog so kadali. Uy na, nakatisting ko. Matakog alas 3, alas 4 ba ako? Alas 4, alas 6. Hallelujah, lang pa itulog. Pagmata na po, alas 6 na. Hallelujah. No, naasay warning. Pag makita ni mo yung soon mo, makamata kag alas 3, wake up call na to siya. Jadi, usabot ang yawa, ang makaampo ka, patulugod ka niya balik.
Pagkatulog nimo balik, pagmata nimo hayag na, tingdigamo na, tinglabada na, tinghakot ang tubig ni January, tinghakot ang mga labunon, daghan ang bulo aton, pero kung naa kay wisdom, atay paalam, ako na review ko atoy, wa na gid ko na usab ato. Gani na ako mamata alauna, di na ko mabalik tulog. Tanggam ko eh, naliman ka nga mo, praise the Lord, praise the Lord, bako. Napay 30 minutes, tulog pa, mata na ko alasays na. Karo, mata ko alauna, I do this for the glory of God. Wala na ko di paburot akong kaugalingon. At least na po mo'y warning. Pag naamoy tayo ng devotional, dito ay na-chitsi, alasingin ko mo na sila. Kailangan na dyan kay wake up all time. Amen? Amen. So pag matay soon, larbo na. Ampo na yun, doon sa Ginoo. Pabitol na nga. Pag ampo yun sa tanang. Ang Thessalonica, 1 Thessalonica, nagsuntin niya 5:17, nagsuntin na siya. Isa nasa chapter 5, nagsuntin sa tanang panahon, mag-ampo ta. Pray without ceasing. Amen. Amen. Sa tanang panahon, mag-ampo ta. In 1 Peter chapter 3, verse 12, maukin ang isuntin soon na ang matas Ginoo nagapamatuod sa mga matarong o ang iyang igdulungog iyang ikiling sa ilang mga pag-ampo apan nawat ang ugana apan kawang sa Ginoo batok sa mga nagbuhat o gautan. Mahimo gidayigsoon nga walay silbi, walay bili ang imong pagduol sa Ginoo nga naman tumod kay dunay ginatawag nga pag-atake. Dunay ginatawag og pag-pagdisip diya sa imong mga pag-ampo. Kay ang pag-ampo nimo igsoon ikiling manay sa Ginoo yang idulungog. Ikiling niya iyang idulungog sa pagpaminaw, sa pagtuaw. Mabitaw na igsoon kato nga sa panahon sa Israelita o sa sila na uli po sa Ituhanon, anay mo igsoon nga nadunggan sa Ginoo ang mga pag-ampo sa mga tao dito nga dapit. Nadunggan sa Ginoo ang mga pagtuaw sa mga tao dito nga dapit. Gihimo yun nga si Moses ipadala na yun. Gani, nandun na pa yung mga pagpagulbol, papangitabo. Sugod sila buliligo ay ba? Basta dito lang gino sila. Huwag sila kapalo nga doon ay promise ang ginood sa dapi sa awaaw na grabe ang paulan din sa pagkaol. Mauman ay sakit din sa tao pag naay pabor, diya magbubulbul pag yun. Mauman ay problema sa tao, kailangan overcome ato na itong pagka-sinful nature. Daugo na ito na. Ganaman isuon kay ang mata sa Ginoo matarong. Ang mata sa Ginoo matarong nga nagakita, nagatlantaw, nagabantay kanimo sa panahon na ikaw nagaampo ka, nagadungol ka sa Ginoo, ipataas nimo ang Ginoo, nagapagubos ka sa imong kaugalingon, o sa kanunay ang Diyos imong ipataas, pinaagi sa imong kinabuhi, o ang yawa walay mahimo sa imuha. Amen? Usapon ako. Ang yawa walay mahimo sa imuang kinabuhi. Nga naman, rooted ka. Doon na kay himaya sa Ginoo. Mindanag ang himaya sa Ginoo sa imuang kinabuhi. O ang kaaway masulawan. Mahayagan. Pag mahayagan gani ang kaaway sa imuang kinabuhi, layo palanggaan at kurog na ang yawa sa imuang. Amen? Nagkurog na, ano lang, tungkol kay nakita niya ang himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Muna nga pagpadayon yun sa mga pag-ampoy soon, ayaw yun tanawa ang limitado lang nimo. Tanawa yun ang unlimited spiritual eyes nimo. Ang imong unlimited, nagihatag sa Ginoo kanimo, o kalamahimo ka na igsoon na hinagiban nimo sa imong pagpadayon, sa imong pagpangalagad. Samtang di apakali aning dalog na kalibutan. Okay, number four. If God be for us. If God be for us. Roma chapter 8 verse 31. If God is before us, who can be against us?
Nabay makatandod kanimo kung naa kay Holy Spirit. Naabay makaguba sa ibang pagkatao kung doon na kay pulog sa Ginoo. Wala. Walay makatandog kanimo, walay makapasipala kanimo, walay makabuli kanimo, walay makadaot kanimo. Kaya nga naman, ang Diyos mismo ang nag-ampo para kanimo ang maligon ang imong pagtuo. Kung ka na nga pagtuo, isuod, di ka na sa Ginoo. Kung di ka na ang kanunay na pagtuo, kay dato ka sa pagtuo. Amen? Praise God, no? Kung ang Diyos na animo, dapat gilang siya sa iyo. Ah. Kabulog yung kang mag-control. Doon lang ito'y ginatawag o fruit of the Spirit. Kaya doon lang ito'y control. Self-control. Doon ay gugma. Doon ay kalinaw. Doon ay self-control. Doon ay self-control yung suon. Number five. Praise Jesus. Hallelujah. Jesus will never forsake us. Amen? Number five, Jesus will never forsake us. In Hebrews chapter 13 verse 5, He will never leave us nor forsake us. No, wala yung kagibiyaan sa Ginoo, wala kagitalikdan sa Ginoo. Ang ganoon ay ginoon, ang matas ginoon, nanggurdiya sa iyong panibalay. Huwag ang iyong panibalay, ipalibutan sa Ginoo sa iyang manulunda. Huwag ang kalinaw, ang kalipay, naas sa iyong panibalay, naas sa iyong kinaboy. Nga naman, tungod kay kanunay ka nga nagadayik sa Ginoo, kanunay ni mo ginapataas ang pangalan sa Ginoo, o ka lang iksoon, buo ka lang ikuptan ni mo masusi na doon kay intrada sa pagsunod sa presensya sa Ginoo. Pag naay pagpugno, kabalo na ka maampo. Lord, giampo na ko si Pulana. Usaba ang iyang muna-una kasing-kasing. Nga ni mo sa iksoon. Ang imong mga pag-ampo, usulbong gina. Usahay ang mindset mangod sa tao, dugaya gi-answer sa mong prayer. Magpagulmon ba? Buot ba? Kailangan ang pag-ampo, so kailangan pag-ilog. Nabi, yes, wait or no. Prayer answered ba yan asya? Pag-iing sa Ginoo, wait, kailangan ka magulat. Pili-pili, butaan na to ang Ginoo. Kailangan magulat ka, kailangan na maminaw ka sa tingog sa Ginoo, kay isoon, sutian ta ka, ang yawa, maghiwo gina siya o pamaagi nga imong pagtuo. Iyahang usabon. Bakiun niya imong pagtuo, nga ang Diyos ng Diyod, ang sakto. Ang Diyos